Handumanan sa kaawit. Ang nabadas siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga Davao del Norte. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Lovely. Day Lovely, maniskutan na. Tuwa man sad si Jo Marie. Gusto siya makiksulti nimo. Sige te. Kadiyot lang diha kay mag-ilis ko. Oh, sige. Pagdali diha ha kay nagpaabot akong barkada. Ha? Imo ra di unya kong biyaan te. Naamang kay mo barkada. Unya di ka biyaan, oy, kung magkuyog na mong Jo Marie. Siyempre, para naasag mo yung privacy ba? Oh. Sige na, pagdali na diha. Lovely. Sabah asad eh. Lovely. Pwede ko manguyab mo? Jo Marie. Sige na. Di lagi ka binuangan. Silingan bitaw ta. Makahibaw yung kag binuang ko, di ba? Basta ha? Lagi. Sige. Ha? Gisukot ako nimo? Oo, kita na. Kita na! Yes! Kita na! Jo Marie, naalagi ka. Suro-suro lang, good. Dali, sod. Laay mo gugis amo, good. Maong misuroy ko. Mao ina kanindot aning silingan na ang atong uyab kay dali ra suro yun. Uy, Si Darlene man ron. Ato-atoon. Oh, naunsa man ka, Darlene. Nagdamang ko kag-imno nun. Hubog ka? Ikaw ba? Imo mang giilog si Jo Marie na ako! Unsa? Darlene, ang siya mo gawin. Di kita, uy. Sumagod. Nanguyab ko ni mo ato, pero huwag ko na masugta. Ang ayaw pag-ingon, anak, eh, di ta uyab. Nanguyab day ka niya? Oo. Pero, huwag ko niya sugta. Kabla ka. Huwag na ko ganahin niya. Ikaw na ako. O, ikaw lang akong mahal. Love, di ba nangita magtrabaho? Omar, nga naman. Nakita mi ni Darlene o nakastorya mi. O isip ko no peace offering niya na siya i-offer ni mga trabaho. Nag-hiring mo ko sa bikiri nga iyang gitrabahoan. Ikaw ko na iyang ipasudlon. Mao ba? Sige, Mar. Musod ko ng trabaho, Ayo, papalita kog pan. Uy, Mar! Naalagi ka. Ari ko mag-snacks? Mao ba? Ay, kaniyot ha. Ko, anti kagpan. Busugan ako eh. Klaro man. Lovely. Ang tinuod, lahi ang akong tuyo mong niyari ko. Ha? Unsa man mong tuyo na ko, Mar? Mularga ko sa tagom. Adto ko mo trabaho. Unsa?
Magkalagyo na di ay Tamar. Kano sa mga kamular ka? Love, niyan ako sa terminal. Pag-amping baya, Mar, ha? Mingaon ko nimo. Bingaon sa kunin mo, love. Gimingaw na cute ko ni Joe Marie. Ay, dili man day lalim ning LDR, we. Dali, Ray. Mauni mong trabaho, ha? Ikaw mo ay tigluto og pan. Jing. Dali, ipalairan ti kasusa na to kakauban. Lovely, pag-una tong kaupan, si Ray. Hi. Lovely di ay. Ray, Ray, pilit ra kaayo. Pilit ra kaayong imong tinanawa ni Lovely. Oh. Lovely, oh. Burger? Nganong... Pagis na ko na. Sige, ha. Matrabaho na ko balik. Nakapantay ko ining Ray pa. Caring git kaayo siya na ako. Lupig pa'y uyab. Pero dili lang ako atagag malisyang yung mga lihok. Lovely, inom taon niya, inig-out na to. Oh, sige pa. Kisa may kauban na to. Si Ray, kitang tulong. Adto man tas ila. Lakaw sa ko kadiyot, ha. Mabalik ra ko. Sige, balik din, ha. O, lagi. Adto na ko. Sige. Lipong, ko eh. Pero tutok ka na ako, good. Oh. Aray. Diyos ko, nakasaak ko ni Jumari. Nahubog kong maayog. Og nainahitabo na mo ni Ray. Unsaon naman lang kung mahibaw inis Jumari. Nanawag siya. Hello, Mar? Love, gimingaw naman kunin mo eh. Pauli na lang ko diha. Ha? Onya, ang imong trabaho? Sige lang, anak na ko mga apply. Wa man din hiya akong kalipay ko. Mao ba? Kiliti mo kayo ko. Love, okay ra ka? Wa ka malipay sa akong desisyon? Ha? Maroy. Okay ra ko. Nalipay kayo ko. Lovely. Ngano man ni, ngano man sige pa siyang balik sa kung una-una. Ngano man sige magbalik sa kung una-una ang nahitabo na mo. Dili pwede. Sukad karon. Kalimtan na to na ako. Ug mulikay na ko niya. Ug kutob sa akong mahimo. Tagoon ako ang bahin sa nahitabo na mo ni Ray. Pero, unsaon man ako paglikay ni Ray nga kauban man mis trabaho.
Sakto! Usa, magpabalhin ka og laing branch? Oh, sir. Bahalag, layo-layo sa amo, sir. Basta makabalhin lang yun ko. Oh, sige. Sugod ugma, sa laing branch na kamo trabaho. Salamat, sir. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Pila naman kaadlaw nga dili na ko makontak si Jo Marie. Wa na gyud ko'y balita niya. So kada itong nagpahibaw siyang muli na lang siya. Oh. Wa ka sige kabisihan nga laing babae. Huh. Suwayan lang yun niya. Makapangaway magyud ko ini ba? Dili gud gihapon siya mo reply. Og dili sad mo tubag sa akong mga tawag. Naunsa man si Jo Marie, uy. Nagduda na gyud ko inita. Bantay lang gyud mong masakpan tapos imong babae, Jo Marie. Bantay lang gyud mo. Hapit na gid ko malit. Kinahanglan nga paspasan ako ang akong lakaw. Ay, kung gatawag ni Darlene. Sige, sumay mo. Sama sa kong kaseryoso ni mo. Si Jo Marie ug si Darlene. Mga traidor. Animal ka, ha? Traidor kay kami sa kutsaon. Imo kong gitukbod. Gilabanan pa na ni mo imong kabit, ha? Kabit? Nganong naam ko'y kabit? Ngawa naman ta! Unsay wa na? Oh, kita ba day? Abi na kong wa na ta. Sugad atong usa ka higayon nga nitilaw kag laing lalaki. Nagtuo kang wa ko maybaw, ha? Nagtuo kang matago nimo nako hangtod sa hangtod ang imong kabigaon. Jo Marie, wa na ko tuyo, ah. Hubog ko atong higayon na. Ug igo ba nga rason? Para imo kong binuangan? Ha? Mar, please, paminawaw sa ako. Hatagi kong laing chance, please. Babe, tanong. Ikaw ba, Darlene? Ikaw ba mo yung nagsulti ni Jo Marie, ha? Oh, kaya dili ko gustong buangon lang nimo si Jo Marie. Pagbalik na ko atong gabi una nga nag-inom ta, naabtan na lang tamo ni Rey nga nanood sa kwarto. Ug nakakita ko sa nahitabo ninyo. Waon ta ko'y planong musumbong ni Jo Marie. Pero gikaon ko sa akong konsensya. Ambot, nahipong bitaw ko nga nang wa ka makonsensya. Swerte ka. Kay naapo ko'y nagpabilin nga respeto diha nimo. Pero wa no ko'y pagsalig nimo, Lovely. Mao nga ayaw na pagdahom ng kita pa. Kay buwag na ta. Muli na iyong pagbigyan, ako'y nagkamali. Muli na iyong patawarin, ako'y nagsisisi. Alam ko Nagmahay gyud ko sa akong gibuhat. Hangtod karon, wa ko'y laing gibasol sa nahitabo, kundili ako ra gyung kaugalingon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.